So, may adlaw mga badi, karong badi is mo ang day 3 sa among training. So, for today's video badi is mo ato the mig bed race para dito mi mag-assessment og family session. Let's go! So, naarami diri badi padulong mi sa bed race. So, nalakaw mi kauban sa akong mga classmate. So, kay wala pa mi ana badi, nangita pa mi sakyanan. Og pagkahumana badi na namin sa bed race sa gyanan. So, huwag nang lakom yan na di pasulod sa Petris. So, di ara ba di na nami sa gawas sa Petris. So, mosulod mi, ana, kay kana ba di is wala pa midemya na kuha na nga ang pandemya antes mosulod sa Petris. So, samtang naglakaw ta, siyempre mag-video-video ta para naatay ma-upload karon. So, mauna ni ang padulong sa Petris, ba di mo agi ta dira para nas mga passenger na agad. So, narabadi is na namin sa sulod sa birthdays. Nakita nyo sa video na ananas mi sa sulod. So, magbuhat kami anas badi sa among instructor or sa among assessment kantis mi sulod. So, narami sa sulod badi sa waiting area ni mi anak badi. So, among lang giwat among assessment or among instructor. Kung okay na, pwede na mi mosulod nga to sa barko. O pagkahumanan na binanla kami padulong mi pasulod na para moadto nami sa barko. So atong tanaw dito sa video badi na kami badi is gibriefing na mi daan ana bili kung unsay buhaton dito sa sulod sa barko o wala mi lain buhaton kundi mag family decision. So atong tanaw badi sa sunod video. Let's go. So badi na mi bidiri sa Lapu-Lapu Ferry 1 among sudlan mga badi. Pirdos. So dara badi padulong may badi sa MB Lapu-Lapu Ferry 1. So kani badi mao ni badi. So kani nga barko dati badi is mao ni nagbiyahe sa mga katayngan. So karon wala na siya nagbiyahe. So mosulod ta badi. Mosulod ta mo na tawag badi is gangway. So tara. Sulod ta padung sa entrance badi. Then saka ta sa second floor, second deck. So mo ni Lapu-Lapu badi. So makita to na siya no. Sir. Alas 3, buyan. Nanami ba dito sa sulod sa Lapu-Lapu badi. So, ako ipakita sa inyo bali kung sa family session ang itulo sa mga diri sa Lapu-Lapu Ferry 1. So, ako lang isumpay niya badi. Ako sa ikat. Much more than the issue of safety, you have to guide it. Position 6 months, carry. Hold, left, up, stand, walk. Hinay. Tidak ada. Position. Up. Walk. So one, una tuhod na, butas to, Position. Ayaw sa gilid. Position. Una, commander, ready to left, may mo, ready. Ready to left. Ready. 1, 2, 3, go. Tuhod na. Tuhod. Na. Yeah, ready, up. Baga. Ana. Good. So line, lakaw, walk. 1, 2 ra, 1, 2 ra na.
tendency. Mati ulo, pare. Ulo, tanaw ulo. Okay, go. Itcha, dito gawas. Og bao na to guys, daw man ang mong pabilisasyon. Salamat sa